na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Nisulti na ko si Tita Imelda nga ingon og sa may magibati ka. Unsa? Ubanan ti ka. Nakoy kailangan doktor, espesyalista. Pa-check up ka. Thank you kayo, Robin, sa mong concern. Kana tungod kay mahal ti ka, Sarah. Kanus aman mo matugkad kung unsa ti ka kamahal. Kalimti ka tong piyolo, Sarah. Kalimti tong piyolo nga way baruganan. Kalimti ka tong piyolo nga bakakon. Sarah ni ako. Andam nga magpangga nimo. Sarah, I love you. Robin, Pagdaon ka. Tumanan ako ang tanang mong gusto. Ang tanang nimong mando. Akong sundon. Dili ko parehas ni Piolo nga supakiro o bakakon. Tungod kay I love you, Sarah. Robin, matuog na ko. Sarah, Ako nang i-off ang cellphone. Matuog na ko. Bye. Oh, shit! Shit! Unsay akong buhaton, Sarah. Ngayog maunsag ko nimo. Dili masabot ang iyang kini. Hanggaw masagoy. Anong mayabag mo ko niya? Sus! Na-challenge man gud ko. Na-challenge ko nga. Sa mga babae nga akong gikaibkan. Siya pa yun ang ibastit ako. Oh, shit! Sarah. Sarah, you're mine. Ako ka. Ug dili ka para ni Piolo. Dili! Kaunday, Sarah! Gatas lay ako, Lucy. Hala, ni daot na baya ka? Ni aksyon na kag daot! Unsaon taman. Ay, gawas po din sa imong kwarto, day! Pakit ako, Sama sa imong gibuhat sa una ba? Kasadihang ni apil kag beauty pageant! Makita ta ka nga, madasigon! Mag-exercise! Unya, magpaandam na kog fruit juice! Dayon, magpasiksi ka! Magpa-make up! Kanak yung pang Miss Universe yun ba? Unya karon? Hala, ni ako lang sa kwarto ni mo. Nagamukmuk diri. Di na gani ka makatilaw sa silaw sa adlaw. Naitanawa, nawagtan ng pink-pink ni mong aping. Mao ba, Lucy? Oh, day! Bati na kong tanawon. Kuan, kakanin, ay... Pagklaro. Unsa man? Bati na ko? Bati na ba ko? Ay, dili man, day! Gwapa mong gihapon. Ayoko gulog-ulogi. Pagsultis tinuod. Gwapa lagi gihapon ka, day! Lucy, uwa na mo balik si Piolo. Wala naman, day! Nalimot na kita siya na ko. Day, Sarah! Imo naman to si Jang gibuwagan, di ba? Oo, pero kung tinuod siya nagmahal na ako, iyagi ko balikon. Dili ba? Day! Pero kaya naman siya ibalik na ako. Nagpasabot ka. Dili ko niya mahal. Unsa ba, day? Gusto ka nga mubalik si Piolo ni mo, Nga nagutan naman ka. kung gusto kang mubalik si Piolo ni mo, tabangan ti ka! O kung saan ko ni mas pagtabang. Pangitao na ko si Piolo! Pangitao ni mo. O kung imong makitaan, unsay buhato ni mo. Akong agnihon nga mubalik ni mo! Unsa? Akong ingnon nga nagpangita ka niya! Buang! Day, Sarah? Kasi pagtuon mo na ako. Hoy, Lucy! Beauty queen ko!
Lord Lucky. Unsa? Ayaw ko mo ang katawanan. Ayaw ipagamay nga akong pagkababay. Hala, day Sara. Pahawa! Aka nang day Sara kining. Pahawa na! Labayo ti karon ning baso! Oo, day ay mo hawak po ay. Kisa kita gamay guspaso. Kalagot. Cheap na lang gid kaayo ko. Kung yung ingnon si Piolo nga nipangita ko niya. Shit! Kuko! Gado ba di? Nakakalabing iparok sa kuko! Sa bongbong! Ano ba di? Kung patiyon ko ni mo ginoo, patiyan na lang ko! Patiyan na lang ko! Day Sara, ano ka man itawon oy? Bawa, Lucy! Bawa! Day, ayo ano may tay para may mangulo. Ayaw day ko ay nabuhatan ay mamulo kag imong ulo. Gusto na lang ko mamatay, Lucy! Unsa? Gusto na lang ko mamatay! Tinuo ko itawon oy. Unsa man kay nahitabo ni Sarah? Lucy? Lucy! Unsa? Ay, nakita kina ako, madam. Iyang giparok-parok ang iyang ulo sa bumbong na may milda. Oh my God! Nga naman ko no? Nangandoy pa. Nga gusto na lang siyang mamatay. No! No! Sarah! Sarah! Uy, ma'am. Ma'am, ayaw pagsaba, ma'am. Nakatulog si Jack. Nagatuhog-tuod siya. Pero, nagbasa pa ang iyang aping Lucy. Iyan ang luha in tawon, ma'am Emilda. Unsa? Luwi ba yan si Jack? Luwi ka ayo. Kinahanglan nga ako ng pahibawon si Chibar ni ini kahimtang ni Sarah. Siyalan, unsay resulta, ma'am? Unsay pulong ni Sir Chibar? Kinahanglan gayot ko no, nga magpa-check up na si Sarah. Kinahanglan nga mahibawan ang kahimtang sa iyang panglawas. Labing maayo in tawon, mamoy. Ang problema, Lucy, kay dili gusto mo adto og doktor ang akong anak. Pugso lagi tingali, ma'am. Para masayran gud nato ba kung unsay ijang kahimtang ba kanang iyang gibati karon. Paningkamutan ako, Lucy. Pero, kamo man gyud kanunay magsulti. Unsa man gyud ang iyang problema? Ay, nagpangutan na. Nagpangutan na sa unsa? Nagpangutan na kung wa ba ni balik si Piolo. Oh, shit. Piolo. Nga nung dili man gyud mawagtang sa iyang hunahuna ka ng tawhana, ha, Lucy? Nga na ba? Kinsa kini number? Hello? Hello, Piolo, ikaw ba kini? Si Lucy ni. Lucy? Ganun nanawag ka? Ala, pahibaw kung di ka. Kanang si Sarah. Ngano si Sarah? Nagpangita ni mo. Ha? Ang nagpangita ni mo si Sarah. Ari, adiri. Oh, Makaari ka ba, Piolo, ha? Piolo, makaari ka ba ni Day Sarah? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para
pagsubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!